Maayong buntag kanatong tanan. Yan na kita karon sa panahon sa Kwaresma, unsa man ang panawagan sa Dios kanatong tanan. Wala ako moanhi para pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala nga maghinulsol sila. Siguro mga igsoon mao kini ang panawagan kanato, no? Nga kitang mga makasasala maghinulsol na kuno kita, labi na ni panahon sa Kwaresma. Mga igsoon, ining panahon sa Kwaresma, sa panawagan sa atong Ginoong Dios nga kitang iyang makatawhan, kung ugaling nahimulag man kaniya tungod sa atong pagpakasala. Ang panawagan sa Dios nga kita maghinulsol ug nga mobalik na kita kaniya. Niadtong miaging Miyerkules sa Abu, Ash Wednesday, sa atong pagsugod sa adlaw sa Kwaresmas, sa unang pagbasa, ang atong Ginoo miingon mga igsoon, paghinulsol kamo sa inyong mga sala ug balik kamo kanako, no? So mao kini ang giingon sa atong Ginoo nga maghinulsol daw kita sa atong mga sala ug mobalik na kita kaniya. Mga igsoon, ang panawagan sa Ginoo kanatong tanan nga mobalik kita kaniya ug makig-uli kita kaniya, mao kini pirmi ang gihandom sa atong Dios kanatong iyang mga katawhan. Sa atong ebanghelyo karon, si Levi nga usa ka kobrador sa buhis, usa-usab ka makasasala, mibalik na ug nakig-uli sa Ginoo, no? Sa dihang gingnan siya ni Jesus, sunod kanako. Diha ang gibuhat ni Levi, misunod siya kang Jesus. O ingon pa sa atong ebanghelyo karon mga igsuon nga iyang gibiyaan ang tanan. Iyang gibiyaan ang tanan og misunod siya kang Jesus. Iyang gibiyaan ang tanan. Unsa man tong iyang mga gibuhat nga dili maayo, mga pagpanlimbong ug uban pang mga pagpakasala mga igsuon, iyang gibiyaan ang tanan ug misunod kang Jesus. So when Levi met Jesus, he got converted, no? There was a conversion happened to Levi when he met Jesus. Og tungod niini dako gayud niya nga kalipay nga iyang nahibalag si Jesus sa iyang kinabuhi, tungod kay iya mang nakita ang hingpit nga kalipay diha sa iyang kaugalingon. Unsa may gibuhat ni Levi mga igsuon, nagkumbira siya, no? Nagkumbira siya ug iyang giimbita si Jesus uban usab ang uban pang mga kobrador sa buhis nga mga makasasala, iya usab nga gidapit. Siguro gusto ni Levi nga ang iyang makauban mga igsuon nga mga kobrador sa buhis makasinati usab unsa ang iyang nabati sa dihang iyang nahibalag si Jesus. Mao nga sila iyang giimbitahan nga tanan kauban nila si Jesus. So adunay salo-salo nga nahitabo nga diin si Jesus kauban sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Karon kini mga Pariseo nga feeling nila mga righteous person, mga magtutudlo sa balaod, pagtanaw nila nga ang mga kobrador sa buhis kauban ni Jesus nga nakigsalo, unsa may ilang reaksyon, no? Nahisaway sila kang Jesus, nagbagulbol. Ngano kuno nga kini si Jesus mahilig man makigsalo sa mga makasasala.
Mao na nga giingnan sila ni Jesus, mianhi ako dili para sa mga matarong, kundili para sa mga makasasala. Mga igsoon, kinsa man kanato dinhi ang mga walay sala. Kitang tanan mga makasasala. Amen? And we must be happy to know that Jesus came for the sake of us sinners. Ang iyang pag-anhi sa kalibutan, mianhi siya para kanatong mga makasasala, tungod kay gusto sa atong makagagahom nga Dios, nga kitang iyang tanan nga mga anak dili mahimulag kaniya inig kamatay na nato. Gusto niya nga ang iyang makatawhan magkatigom dito sa gingharian nga walay katapusan. Dili siya gusto nga usa ka nato mahimulag mohiadto sa gingharian ni taning. Mao na nga iyang gipaanhi ang atong Ginoong Hesus, ang iyang bugtong anak, aron kita maluwas para sa mga makasasala. So mga igsoon, kini nagpahinumdum ka nato, unsa kita ka-importante sa mata sa Dios, no? Unsa kita kabililhon sa atong makagagahom nga Dios. Ang gusto lang sa atong Dios Amahan nga mahitabo kanato, nga sama unta kang libay mga igsoon nga usa ka kubrador sa buhis, aduna pud untay personal conversion nga mahitabo kanato, ug nga biyaan nato unsa man ang angay nga biyaan, labi na biyaan ang pagpakasala ug mosunod kita kang Hesus. Mga igsoon, mao kini ang panawagan sa Dios kanato nining panahon sa Kwaresma, no? Mao nga pangayoon ta ang grasya sa Dios nga tabangan taniya, nga magbag-o sa atong kaugalingon ug kasing-kasing kinasing-kasing gayud nga musunod kita kaniya. Hinaot pa unta mga igsoon nga musanong kita ug dili magpabungol-bungol sa panawagan sa atong Ginoo. Amen. So makini ang atong seryosohon, no? Nagpabadlis tag-abo sa atong agtang tungod kay usa sa mga purpose niini magbasol ug maghinulsulta sa atong mga sala. Siguro wala ninyo dinhi wala magpabadlis. Mao na inyong hinumduman, nagpabadlis kita kay gusto natong magbasol ug maghinulsul ug mobalik sa Ginoo. Palihog manindog.